Dili tinuod nga ang gagmayng lawas ray magka-TB. Dili kini masunod sa miyembro sa pamilya. Hamukraban mo laong, ma'am, hereditary sa gudyaot. Dili ni siya makuha tungkol sa kakapoy. Walay tulog o mag-ughan og singot sa likod. Ma'am, permanente sa siya. Uwasan, katayhan ng kuhan. O, diba? O. Dili ni siya makuha sa kutsara, tinidor o baso na gigamit sa pasyente nga naay TB. Dili ni siya makuha sa pakighalok or pakighilawas. Unsaon man paglikay nga di mo dagan ang sakit nga TB, susundo nato ang obokabularyo o giya sa sakto nga pag-ubo. Ipatambal ang naisakit nga TB sa health center nga naa sa inyong lugar. Siguruhon nga sakto ang ventilasyon sa mga balay. I-maintinar ang kalimpyos sa palibot. Pagkaon sa mga masustansya nga pagkaon. Oh, itong laong kainan ni Sir Paulo. Mo ano ito ang mga processed foods. Pabakunahan og BCG ang mga bata. explain sa